Hello mga papang dinha sa kawanangan, anian usab kita sa kuang channel Psalms Transformation. Kung wala pa mo nakasubscribe or bago pa mo sa akong channel, palihog subscribe na para updated mo sa tanang mga videos na kuno. Kabahin og suffering addict, kabahin sa mga addict nga nagsakripisyo nga ganahan na mag-usab sa ilang kinabuhi o magbag-o sa ilang kinabuhi. Para ninyo ni mga papang, no, kini mao ang lakaw para sa kabaguhan alang sa kayuhan sa tanan. So ang atong paghisgutan karon mga papang mao ang pangutana, usa ka dako kayong pangutana, no. Usa ba ko ka addict? O addict ba ko? Am I an addict? Kabalo ko bukat kay ni nga mga pangutana para ninyo papang, no, nga mga involved sa druga, no? Bata ka man o magulang ka man, once nga involved ka sa druga, no, gasakripisyo ka aning mga butanga, para ninyo ning mga pangutana. Nakapangutan na ba ka sa imong kaugalingon nga pagmata nimo sa buntag nakasuyop dayon ka, musuyop dayon ka, pagkatulog po nimo sa gabi suyupan sa nimo usa matulog, dayon kung opisina ka mato kasi mong barkada musuyop usad ka? Nakapangutan na ba kasi imong kaugalingon na wala, no, kay most of the time ang usa ka addict iyan ni ginabuhat, dayon mostly pod ang gina-reply sa usa ka addict, mingon na siya, nakagamit ko pero kontrolado raman ako. Then ang uban po mingon po nga nakagamit ko, gagamit ko pero dili mo ko addict. So mao na, no, gagamit ko pero dili ko addict. So mao guna ang istorya dayon sa mga addict ng mga tao, no. Gani nakahinumdum ko sa akong mamagingnan ko, unsa man ka nakasuyop na buga, tama na buga, wala guguan ang mga butanga. So mudinay gud ko, no, mudinay gud ko sa ako ang kaugalingon. So daghan pa kay mga instances nga si ko ginapangutanan ni mama pero mudinay gud ko. So mao gud na, no, kalabanan gyud sa sitwasyon pag ingnon ko ni mama nga nakainom, nakadroga, di gyud ko muang ko, no, kay ginatambunan ako akong pag-addict. Kanang moingon ta nga gagamit ko pero kontrolado raman ako. Kabalo mo mga papang, kanang mga butanga, no, karon iistorya na ako sa inyo, dili kamoy gakontrol sa droga. Kung dili kamoy gikontrol sa droga, kamo ang gikontrol sa droga. Ngano, unsa man ang akong rason, ngano man nga ang tao kung tama na kayang tao makarib, makapatay, mangawat sa iya kong walang pamilya, mangawat sa ubang tao, manulis ug uban pang mga krimen nga mga panghitabo sa to kalibutan, no, tungod na sa droga. Muna siya ang rason, dahil naapagoy mga rason ngano man ang tao mapriso tungod sa droga, no, na daghan katong napriso pugo, daghan kay mi sa prisuan, droga ang kaso. Gaguot mi to, maraming mga susok dito, maraming 555 tuna, no. So daghan kayo ang kaso po sa droga. So ngano man ang tao nabuang sobrang katama, nabuang, no, na-rehab. Kaya no, kung ina na ang sitwasyon, moingon bago daay kasi mo kagulingon nga ikaw ga control sa droga, makontrol ra na ako ang droga. Ayaw kong ginaan mga papang, ayaw yun, dili yun na pwede nga mga rason imo ra gihimong adik ang imong kaugalingon na dili ka kakontrol sa droga, ikaw mo'y gikontrol sa droga mga papang. Sumao na atong timan, ano, usbo na to ang atong panghuna-una. Kaya nga, no,
kita mo'y gikontrol sa droga, munang nadaot ang ato ang kinabuhi, munang napriso ta, nakapatay ng uban, naka-rape, nakapangawat, bisan unsa na ng buhaton nga mga dili maus kinabuhi, ipang buhat tungod kay tama sa droga, tungod kay adik sa droga. Sumuingon ka nga makontrol ra nako ang droga, bisan unsa ka gamay imong nasuyop ug unsa ka daghan, dili ka kontrol sa droga, ikaw ang gikontrol sa droga. Munang timan-an nato na mga papang, munang sa mga suffering addict no, nagsakripisyo nga mga addict karon, hinumduman nato na ato nang usbon nga pangunahuna nga kitay ka kontrol sa droga, kaya rin nato, dili ka addict. Kanang mga butang usbon nato na no, kay kung maor japon atong mentalidad, dili ta kaalingkawas sa ato ang bisyo nga ma-overcome nato na ato ang bisyo. Ikaw mo'y gikontrol sa droga, dili ang droga imong gikontrol. So munang naa ko diri sa inyo mga papang para mo pahimang no, nga kanang mga butanga wala gyud na ulos, wala gyud na sayod sa ato ang kinabuhi. Kay ngano, iya rang gikontrol ang atong kinabuhi nga makabuhat tag binuang sa atong kaugalingon ug sa ubang tao. So mga papang, sa karon pa lang daan, hinaot ko nga nakapaminaw mo sa akong vlog kay para inyo po nang mabuhat nga dili ko ana, kay ako man day ang gikontrol sa droga, dili mo ako ni kontrol sa droga. Kay ngano, ang usa ka addict powerless na siya when it comes to drugs, unmanageable na siya kayo nga pagkatao when it comes to drugs. Tungod kay ang addiction sa usa ka tawo gikontrol ang iyang kinabuhi sa usa ka drugs, no? Kinanglan ato na siyang masabtan, dili tayo nga magpahiro-hiro mura tag si kuano nga nasabtan to once nga makatik grabagod ang tao, makadruga, mura nagsikinsa, mura nagkinsang isuga, mura nag siya ray husto. Pero ang tinuod ay siya ay ang pinakadako kay nga sayop, no? Sa iyang kinabuhi, siya ay ang ginaistoryahan sa tao, siya ay ang ginadaot sa tao nga dili na maayo ang iyang ginabuhat. So usbon na to nga mga mentalidad papang no, kinahanglan musubay ta unsay husto. Akong usbon, dili ikaw mo ni kontrol sa droga, kung dili ang droga mo ni kontrol sa imong kinabuhi. Manginaot ko mga papang nga aduna usab kamo na pupo sa ako ang vlog karong adlaw, ug ayaw kalimot kung kini nakatabang kaninyo, pahilihog subscribe sa ako ang channel Sam's Transformation ug ipambit usab sa uban para malamdagan sila ug mahayagan nga inani day ang mga suffering addict ug inani day ang kinabuhi nga kung ganahan ta magbago sa ato ang kinabuhi. Kini mao ang lakaw para sa kabag-uhan alang sa kaayuhan sa tanan. Daghang kayong salamat mga papang. God bless us all. Bye bye for now.